Hello everyone, ani ano sa kita nining ato ang LB Amor Vlog. Ug karon atong diskut-diskutan ng may tungod sa mga marites. No? Ganahan ningali mo og kinsa gina unsaon pag-ila niya ng mga marites. Ngano nga naay marites, no? So kana nga marites mao kana siya ang term nga gigamit karon sa social media kana bitong sa mga netizens nga hilig kaayo mang chismis, no? Ato lain og gossip kanibang tabi tale bearer, no? Apan kanang marites, sa wala pa kana mahimong marites, daan na kana siya sa olden days, no? Sa kanitong karaan nga panahon. Pero sa karaan nga panahon, wala pa social media, radio pa lang o television, gitawag ka nag Hitachi, no? Hitachi. Hilabtanon, tabian, chismosa. Mao kana ang marites kaniadto. Apan sa nagkadugay, moderno ang kalibutan, karon nahimo na kana siya nga marites na mi-evolve kana nga ngalan 2020, no? So nahimong marites kana sa social media na kana siya. Pero the same thing, nagpareho kana og kahulugan kaning gossiper, kanibang tabian, no? So ingon ni ana, no? Atong isgutan karon og ngano nga anaay mga tao, adunay mga tao nga hilig kaayo ni anang magmarites. Ang una ni anak mao nga wala sila ilaing trabaho. Magbantay ra silang isig kaingon. Kanang kuton gid nila ang kinabuhi sa isig ka ingon og ngano na unsa, no? Wala sila, dili sila busy. So busy sila paghilabot sa mga tawo. So usa kana siya. So wala siya lain nga buhat, no? Manghilabot ra gyud. So usa na siya kanang dili busy lang ang panghilabot. Dili busy ang kamot sa gipangkuri-kuri, busy ang mata pag tan-aw sa unsay gibuhat sa ubang tawo, busy ang baba sa pagpanghilabot, no? So lain nga reason nganong naay mga marites kanang kasina kana bang bitter, sea of bitterness, no? Sea of unsa ba na mga invade. So ingon ana, no? Mao kana ngano nga nagmarites sila tungod kay nasina sila dunay nakabot ang isig kaingon or silingan niya nga gusto pud niyang kabuton apan wala niya mahimo, no? So usa kana siya sa hinungdan ngano nga na tawo kanang pagkamarites kanang hilabtanon ba miog di sa kana niya gikan ng ilang balay nga nindot man kayo unsa kay ang gitukod ana nga pobre ra man pud sila. So ingon ana, no? Ngano pud kana siya basin og duna na siya mauna ana, no? So ingon ana kasina usa-usab kana siya sa hinungdan ngano nga daghan ang marites. Ang ikatulo ni ana mao nga gusto lang gid siyang magama og istorya bahin sa iyang isig kaingon nga malipay gid siya, no? Malipay siya nga mubutang-butang or mo kana bang mo dig deeper sa kinabuhi sa iyang isig katawo bisag dili na angay kana bang wala na unta sa kana bang mi overrapod siya, no? Mi kuan rapod mi ambak gid siya sa ganghaan sa kanang kinabuhi sa usa ka tawo nga bisag private na gyud to pero ilag yung kuti-kutihon, no? So mao kana pipila ka mga karakteristik sa usa ka marites ngano na siya, no? O lain pa ni ana kana bitang basta na lang yun manghilabot, no? Basta na lang yun manghilabot o usa lagi ni ana kana laging pagkawalay trabaho, no? So sa far-flung areas diri sa Pilipinas daghan kayo ang marites gani naa pa man karon, no? Ang imong usual nga scene nga makita nato diya sa rural areas kana bitong maglingkod na ng hagdan, taas man ang hagdan diyang mga kabalayan nya maghingut-anay gikan sa primerong ang paingos tapos ang hingut-anay pero namantay na sa mga silingan nga mulabay, no? Paglabay ana nga kinsa to siya, ano bakasyonista man to siya, gikan man to siya sa kuan kuno ina ada galot o daghan na ginana istorya, no? So mao kana ang marites dito sa mga suok-suok nga dapit sa atong nasod, no? So ingon ana daghan ang pamaagi o ngano kana daghang nag-away agi ni anang pagkasubra ra kay pagkamarites, no? Anya og sunahon na sa hingtungdan mobalibad na mayon nga ambot maya wala man ko kibalo og gisagud gikan na istorya nakadungog ra man ko ako ra pong istorya, no? So ingon ni ana dayon hangtod nga maabot og barangay, paabot sa barangay mag-away ug di ba maglinayugay ningon dayon og
ang mga marites dito ay naglayog kay ngano dunay tabi si kuan nana. Oh, nadaghan na dayong marites. Kita ba nga mga katawhan tanan marites ba? I think so. Na ay mga panahon pod nga makamarites kitang apil, no? Bisan og dili gyud ta ingong marites gyud. Pero na ay panahon. So kita tanan nakakumit ni ana nga pagka-marites, mababayig malalaki. Na unsay mga lalaki nga marites pod? Unsay term ana sa mga lalaki nga medyo pod may pagka kuan ba pod nga mo marites pod gyud, no? So, kita tanan anak walay exempted. Apan na ay uban nga professional yun nga marites. Kana bitaw na ningog ay kumpiyansa ana kay kuan kay na marites kay na tabian kay na no inana. Nga ang iya yung identity, he or she is identified nga tabian gyud, no? So, naagyoy ingon ana. So atong kutong sa tumahimo maglikay ta nga dili ta mailado pagka marites kay ngil-an po na siya nga connotation negative man gunang marites. Sa ato pa wala gyud, no? So, doon ako'y kaila nga pastor, mingon siya nga, sayon naman na day, kanang mga marites na agi na sila kay mahigugma gina sila mudaot silang isig kaingon, mukuti-kuti sa imong kinabuhi, hawason ang imong kinabuhi. Oh, naiuban mo tanag, ngano din na siya, pila man po iyang kuan, ngano pong inana na siya, inana niyang kinabuhi, inana, no? Ayon siya nga, sayon naman na, kung unsay mga tabi-tabi kay mong madunggan bahin sa imong kaugalingon sa imong kinabuhi, ayaw kasuko labi na dili tinuod, no? Nganong masuko man ka nga di man tinuod. Kung tinuod pod, labaw nang di ka masuko kay tinuod man, no? So muna yang ingon, kung tinuod ang ilang gitabi-tabi, ayaw kasuko. Kung dili tinuod, ayaw kasuko. So ang iyang buti pasabot nga dili tagdon, undangon dili tagdon because kung dili ni mo na tagdon ilang mga tabi-tabi, it will just die in its natural death, no? Mamatay ra gyud na siya. After a year or 2 months, 3 months, mawala na siya. Mawala na siya. Pero imo nang ambaton na mugara, no? Ug imong ambaton. And so, kanila nga pangutana og siya pa, kung imong ambaton, madato ba ka? Kung madato ka, well, okay, ambata. Sumbaga. Kung madato ka, pero dili po ka madato, ay nalangpod, no? So, ingon ana, muna iyang tambag nga, ayaw pagtagad ang mga tabi-tabi, no? So, unsay maayo unta aron dili kita mahimong marites, kinahanglan busy ang atong mga kamot, sa atong mga pangkuri-kuri, sa ato ang mga panimalay. Kung dunay mga sursihanan, manahi kita. Kung dunay mga bakante nga lote, mananom bulak, mananom og mga utanon, aron doon na ra pud tay maani in the long run. So, ingon ana no aron dili kita mabisi sa pagpanghinabot sa to isig kaingon. Kana mo kung marites kanang dili busy, no? Dili busy ang kamot, busy ang baba sa pagpanghilabot, busy ang mata sa pagpamantay, no? O lain nga hinungdan ni anak kanang kasina, kanang masina bitaw kita, mao kana nga muabot gyud kana. So, daghan kayo ang marites sa tibok kalibutan, ma-stress ka na lang, no? So, dili na lang naambaton ang mga marites. Kinahanglan pod nga umuistorya ta with facts. Doon na ba ebidensya gyud kay kinaunsa naaragid pud tay kuan, mudaog ra gid pud ta sa kumbate or debate or whatever, no? So, ingon ana, lain pa usas mga marites kanang dali na sila muhukom. Dali din na sila muhukom ang mga marites, no? Kanang moingon din na sila nga mao mo siya, anak gina siya, inaanak gid tingali na, ngano na inaanak, no? So, dili kita mag-ingon ni anak because it is not glorifying ngadto sa atong Ginoo. Kinahanglan nga makahimaya kita kaniya bisan sa atong mga sinultihan, bisan sa ato ang mga panghuna-una, bisan sa ato ang mga behavior, no? Behavior na to kinahanglan mag-glorify ang Ginoo, mahimaya nato siya. Unya kana po atong inistoryahan, kinahanglan nga edifying sa naminaw. Dili kay maka-offend, no? So, mao kana laman ang ato ang sharing karon o napagi po yung mga Marisol. So, doon ay marites, doon na po yung Marisol. Kinsa man na si Marisol, tig-sol-sol sa kanabang tigpaypay sa kasamok, aron mo dako, mudilaab, no? Muna siya ang Marisol. So, mamarisol o mamarites, dili gina maayo, negative gina siya. So, dili nato na paundayunan nga kinaiya because nilad na siya. So, mao naman kadto akong gi-introduce karon si Marites ug si Marisol nga puro gina sila dili maayo nga mga kinaiya sa tawo. And so,
Dinhi na lang kita kutob. I hope everybody is happy and healthy, and please remember this: if the goings get rough and tough, looking unto Jesus, the author and finisher of our faith, no? Kanang mga hilabtanon, sagdilan na. Mahuman na lagi na. Atong hinumduman nga mubumirang dinang tanang mga atong mga gipang buhat, atong gipang sulti, mubumirang na nato or nila sa ulahing mga adlaw, no? Pasagdi na sila. Let us continue to do good. Let us continue to love one another, and let us continue to glorify our Lord and Savior Jesus Christ. So, have a good and godly day, everyone. O maulang kadto ang ako ang sharing karon nga episode ning ato ang LV Amor vlog. So, please remember, palangga gid mo nato tanan mga subscribers, bisan tong dili mga subscribers, tanan nga mga viewers. Love you all, guys. So, salamat kaayo.